Nahinayo na ang demolisyon sa pipila kabalayan sa Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City. Ang mga apektadong residente, igo na lang sa paghilak samtang ginaguba ang ilang mga balay. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa ikatulong adlaw sa demolisyon sa Upper Palalan, Barangay Lumbia sa Cagayan de Oro City, nakigdialogo ang buhatan sa City Housing and Urban Development Department sa Cagayan de Oro LGU sa mga apektadong residente sa demolisyon. Sa tayo mga ongoing projects karon, intended na sa katong mga nanginanglan og panimalay unya mo apply ug mo qualify. So in that way mo nang mahatag nga assistance sa atong syudad. Apan, samtang nagpadayon ang negosasyon, kalit miabot ang Civil Disturbance Management sa Cagayan de Oro City Police uban ang Task Force Oro sa Philippine Army. Wala na makapalagpa ang mga residente sa mga otoridad ug igo na lang sila sa paghilak diyang gipangguba ang ilang mga balay. Gani pipila kanila nagpakiluoy pa sa court sheriff. Dili may pwede maglikrama. No. Ako papa na nasakit. Na walay pa ko nauna, sir. Ang sir baliwag. Paminawan ninyo, sir. Ang apang ragyo na, sir. Tanawan sa na pangalan sa akong papa. Kabalyero, sir. Kapito kabalyero. Sumala sa kapulisan nga nagmalinawon ra ang gipaygayon nga demolisyon o kinahanglan lang gyud kuno nga ana ang ilang presensya aron maproteksyonan ang demolition team. Pipila ka mga residente sab kuno ang giaresto human nasakpang ng labay og bato ug botilya. Kagahapon lang giprepara na tong kaso direct assault with frustrated murder in relation sa pag-implement aning rate of demolition. Sumala sa barangay nga aduna kunoy 5 ka hektaryang luna nga gitagana alang sa relokasyon sa mga apektadong residente. Ay kana magud nga area sa murag rolling. So ipatag sila forever nagyud sila dito sa Hinuon pasalig sa Barangay Lumbia Council nga atimanon ang dulan 300 ka mga pamilya nga maapektuhan sa demolisyon karong adlaw. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.